Hello guys, good morning. Ngayong adlaw sa tanan no, mga palangga, kumusta mo diya? So karon, pasensya mga idol, may pasensya ninyo tungod kay dunay problema ang among grupo kapag viners no. So dili lang ko wala may mag-expect ngayon ani ang dagan sa pangitabo karon nga adlaw kay gahapon okay pa jud kayo mi ba. Ako lang i-share sa inyo ha mga palangga. Ako mga kauban na diri karon oh. Luya jud kayo mi. Luya jud ko tungod sa ilaha. Kabalugag unsay problema. Gahapon nag-set me og time para sa amo nga meeting karon. Nami kaming vlog nga himuon. Nag-set me og alas 8 sa buntag ang amo ang assemble, then walay ni sipot. So karon naami dire dili ko makahibalo kung unsay sangputanan sa among pagtapok dire karong adlaw. Base mo na ni panahon sa amoang pagbulag-bulag, so amo nga amo nimong himuan og video para in kaso og magbulag ang among grupo makahibalo jud mo mga palangga sa among pagsugod. Nakakita mo kung unsa mi ka-enjoy, unsa mi ka-happy. So karon makakita sad mo unsa mi kasad kung mabungkag ang among grupo kapag viners. Imagine ka, wala pa mi kaabot sa among goal pero mag-away na mi. Dili maayo ang dagan sa among grupo nga naman. Usag-usa na mo palabonay rasya o kana right. Dili magkasinabo tungod kay usa-usa. Na ipagbuot sa kaugalingon ba dili mo follow ba og command ba. So dapat usar gid untay leader, naay mo command, naay mo mando. Ano mando nga dili sad makaipit sa atong grupo. Kay kabalo man ta nga tulutag sa nato naay mga obligasyon sa tuwa no. So mga palangga, naay kaming usa karon ipagawas na ko tanan akong gibati siya atong hulaton. Sit up lang ta dire. Dili niya makita ang atong video or wa may problema kung makita niya ang atong video kay last day, last events na lang ni sa ato ang kabagabainers. Pagawas tag video kung unsaon na to pagbulag karon nga adlaw. Magpasalamat ra gyapon ninyo mga palangga sa inyo nga pagsalig, pagsuporta. Mag I love you na lang midaanan niyo. Tingnan bitaw ka na ako nga sayo. Wala ka ni sayo. Kuma. Yan na gani. Pag time gani nga mag-set og time. Sa orasa, yung naroon no, late na kayo ta. Bata kay balo sang orasa napatay himuon. Yan late na kayo ta. Dagan kayo madilig nga mga oras ani nga kitabo. Giorient na ako gahapon da nga karon dapat tanan makaadto sayo. Wa gyud ni sipot og sayo. Naabot na lang ni Jaypoy mabinaw pamisatong pumahaw. Susunod kung naatay time atong i-prepare atong mga kaugalingon nga makaya na to na himuon na. Dili ta malate ba? Kay dili man po ni sa inyong binuang kay moabot ang panahon nga mo success ta ani kita mapuntanan ang mabulahan. Na ikaw akong gisalingan dito, nag-chat ko sa imo ha. Gahulat ra po ka sa mga kauban. Sayo kay dito gahulat ra sa utso gahulat dito. Ako ganawa ang inform sa mo gani kay ko. Gahapon sabot gahapon nga kuan alas 8. Alas 8 buntag magabot dito sa kuan. Malubutan na mo. Sayo kay ko dito ni adto alas 8. Yung anong dugay mo kay ka? Nanabtan ko alas 10 dito. Gahulat kong rumit. Dugay kayo. Isa man dyan nalit ninyo dito. Galagad mo na mo nga kami dito mi sa Mabinay. Gani mo may hatag og insaktong impormasyon nga gatapok na mo dito. Galagot may ulit mga inulat kay si alas 10 na god niya alas 8 pa ni adto dito niya nabtan na alas 10 wala jahapon dito nya sabot ba daan siyempre anang sabot yun asa di ka ganiya brad
Asa na ka kanya? Para balay na mutual ko pag matana ko, napagawas na ko dito. Dari dapat na ikaw para ibalota sa imong kuan ba. Unsa day mo? Di ba kasabot man mo gahapon? Disabot nga namutuan mo mata. Nga, wala ba ko sa gasa. Ako din ako balahan kay ang sitwasyon ganiya, ga-chat ko niya, suko siya sa chat. Natingala kung anong suko man siya sa ako nga ako nagpahibalo naman ko sa GC niya. Wala ko kabalo kung sa inyong problema dito kay o base sa sakyanan ingon ko pwede ra mapunta siguro makagamit sa imo kay ginapon man pud nga may pasakay ka sa lain kailangan kay magamit ra. Gichatan ko niya, nalain ko sa iyang gichat kaniya. Dili pwede lang ana kay siyempre kita kauban dapat magsinabtan ta magbutang ta og kung unsa nga time atong kuan para dili kita maglalis ba. Ato isit atong time nga makaana gid ta. Di man ni magselbe ningon aning grupuhan sige tag ingon ani. Wala tay tuuhan usa ba. Ako sa kuan sabot-sabot man gyud kanang isang oras sa mga to ato jud maamning kamot juga mata or unsa diha kay siyempre na ako kay sa kasabot niya pagabot sa oras wala diha na magulat nimo di matabala gulat ng kasabot nimo So may kasulti ni mga na brad. Yan kuan. Ako dili jud ko ganahan aning magsige tag ingon ani. Daghanan ni tabo na to. puro beta na trabaho po sa private natin Kita niya. tanan na tay obligasyon. Ako ganyan na kayo magugod nga o gasip-sip lang ako sa mga kanamo. Awa na unta. Pero dili no mo to dapat iingon sa ako ah. Oh, Kay dili- dili pero- man ako ang kasabot nimo nga ako'y makuha nimo dito. Si Biggie, pagwas ganyan ako ni mo kay para maka istorya po kay kung sa ikuan sa angay. Pero nalain ko sa imong gisulti gani hagyo. Dili ninyo anaon pag sulti nga murag maka-open mo og tao ba. Kay mag-away kita na inyong trabaho. Ako gani antos lumayan ako ng kuan ko nang sige gulat-ulat. Naana din naman ko ng dugay ko dana kay isa ginsa kanang kuan magulat ta. Di karon na ako'y pangutana. Kinsa man jud sa inyo nga ang willing nga magpabilin sa kabagabayners? Tingog mo, kung mag-video call gani, in kaso, dapat mo cooperate mo sa ato ang GC para mahibalo mo kung sa ato ang sambutan ba. Kaya ingon ani dili man ta permente sa usa ka semana, di man ta kadaadyo naging ingon ani. Talagsara ko ni request ba. Mangayog kuan nga diri ta magkita, diri na lang gani ko ni padol, dili ang palayo kay akong gi-adjust ba nga dili ta na naay sakyanan. Na ikaw brad, unsa may imong kuan brad? Murag sa akong nakita karon ang dako kayo nga problema na agud sa imo nga ba. Sa may mga nga desisyon ana. Desisyon kay interest na pata diri kitapok kita. Para na ako pod ay kamura pa akong predesisyonon kung ganahan pa ba muna ako or dili na kay kung Ako dili jud ko Di ko ganahan ganahan na ako. kuan mag-send sa Messenger, sakit kayo mo chat nga murag kanang moingon ra ba nga may pay nagsip-sip na lang ko kay ingon ana do na kay kasabutan tas moingon ra ka i-blame nimo may pay nagsip-sip ko kay dako kay ko kaagi dili na mo isa tong istorya kasabutan kung dili man mo gani na gani kasabot na orasa kay nailakaw di sayo kayo mga tuwa dito nya pagabot nimo dito tablawan kagulat kay wala nimong kasabot di makaingon lang kasi mo kagalingon pay gasip-sip ko dito na pakuyagi kay pero dili to nimo Isa dapat nagulat istorya mo dili. sa ako dito to nimo istorya sa iya kay dito man ka naka-fail og kuan ba taas nga panahon naghulat ka ay sa kalagot ko na ako kanang di na ako mapagawas ba kay lison na kayo kabalaw na mo na ako sa ko ka kung tanon bisag kinsa ka Steve Boy kabalaw na ako sa ko ka na pungot dali ko pungot yun mubo kayo kuan ba mubo kayo pride ba sulti na mo sa inyong kuan decision karon nga kuan ako ipaboto na bisag isang orasa
Pero kabalo jud ka Brad, imagine dako kayong sala karong adlaw Brad. Kay alas 8 ang inyong sabot dili, imagine dili na makabata. Kung nagkasabot mo dapat tutuman jud ka. Butanganin mo og alarm kung di ka kamatay mo na ba. Bitaw desisyon na ako kanang gawas na lang ko kay bulas na kailangan mabungkag itong grupo niya. Okay ra ba yan kayo? Nya. Una-una na ako ra gyud nakadalag kuan kanang Agad may klaro. samok ba. Bro, kamo pala Una. okay ra padayon ra ninyo kay. Una, kabalo ko dili ta tanan nagdungan pagsulod sa Kabaga Viners, pero sa usa ka higayon ra ibulag sa mga members nga naulahi ra pagsulod ba. Mo na yung una nga pinakabati na siya o pinaka dili maayo mahitabo sa malabot. Wa pa ta kaabot sa tunggol pero yung ani na ato ang naabot. Unexpected kayo no. No, Brad. Dapat din mo. Payag na Brad, kay mentras na pa siya. Gahulat mo. Ako na yung gawas, kaya kamo may una na. Ako na hirma. Kaya ako po na sa lakod. Ako tumatag sa'yo. Dipod, ngayon balong, paglagasa kong balay. Nya, Hindi man kay. sa may mga Siyempre nabe tay sabot. Gano'n. Nabe tay sabot ti. sumugawas na Di ba ba? ni chat mo ko nga kuan. So, karon magpadayon ni sa amo ang meeting dire ikaw muli na ka. Nya si kuan. Ikaw Brad, Di pa ginin siya. sa may mong desisyon, kuyog ka niya or pabilin na ka dire. Mo pabilin raw pero di lang gi ko always mga kuan Brad apil ug vlog. Sabot ang ano. Pero mo pabilin na ka sa grupo. Ikaw Brad, muli na ka. Sige, okay nang din. Yaw, kinsa ka. Kami rin bala na, yato doon naman sa. It's a prank! Okay na magulagon ba? Oh, ayan oh. Si Mama kasabwat. Walang itengog. Imposible kayo. Di kakapangutana. Lagi. So guys, thank you kayo no. Successful ang atong prank karon. Muli kitang mananap.